The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa natong mga subscribers sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Welcome na usab ni atong adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw o ganiya pagita magadupot nining atong tun-anan the fantastic life on earth. Okay? So atong ipadayon kining maong pagtuon ug sa waylangan ikaw nga magtutuo na sayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. You know the mechanics to be filled by God the Holy Spirit and be back into fellowship with God. And you are ready again to keep on keeping on in our spiritual momentum. Nawalang kanimo dili pa magtotoo ang imong gamiton nga pulong sa Dios mo kanang ana diya sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nga nagkanayon sa English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Okay? So karon padayon ta. Ang usa ka tawo nga mubutang sa iyang pagtuo ngadto kang Kristo lamang is now supposed to learn the Christian way of life aron siya magkakinabuhi na sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Okay? So a person who puts his faith alone in Christ alone is now supposed to learn the Christian way of life so he can live it in phase 2 of God's plan. Unsaon man, sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. That's how he can learn the Christian way of life. Diya sa libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 12, kanunay na ito ning ginaat-at nga versikulo. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God. Now, diya sa 2 Timoteo 3, 1 nga ito sa 7, ato raguning hisgutan gamay. Kining versikulo 1 din I mean, as a whole, okay? Nining 7 ka mga bersikulo nining maong libro ni Timoteo. Naghisgot kini og perilous times and perilous men nga ang panahon dautan na gyud. The days are evil. Now, muluksot ta dies bersikulo 2. Nagkanayon kini sa in English. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Versikulo 3. Unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good. Verse 4. Traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Verse 5,
having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away. Now, ato nang nakita nga ang Diyos nagasangkap sa matag magtutuo sa mga kamatuoran pinagi sa iyang pulong. Atong gitunan sa ang doktrina sa double punishment. Na hinumdum ka pa ba? Naon sa may tabo sa usa ka magtutuo nga mo salikway sa paggamit sa rebound, sa pagsugid sa mga sala. Sa may tabo niya, tubag, ang iyang kinabuhi, ma-influensya na sa dautan. His life will be influenced by evil. Ang evil God, mao man ipalisi ni Satanas. This is Satan's policy, while ang iya sa Dios grasya. Okay? Agi kinglabas sa itong giton ana. Ang policy sa Dios grasya. Ang policy ni Satanas evil, dautan. So, ang dautan is now engulfing niining maong magtutunga itong isgutan tungod kay ang iyang pagsalikway sa grasya sa Dios. Kasi mauna ang nakaingon. Firstly, ang doktrina sa rebound. Wa man niya kamita. Isalikway man niya. You see? So, right, like I said a while ago, is now being engulfed ang iyang kinabuhi sa evil. Kanang iyang masupilon o kanang recalcitrant maguna mo describe sa in English ang iyang pagtagad ngadto sa kamatuoran. Recalcitrant, negative na siya ngadto sa kamatuoran. So nahimo siyang karnal and reversionist. O gining pagkarnal o pagka-reversionista, dautan naman na. Kita na mo, it is evil. So, sa atong pagpadayon, sa paghisgot bahin ini, nga doktrina, 2 Timoteo 3, 1-7, perilous times and perilous men, the days are evil. Okay? Versikulo 1, 2, 3, 4, 5. Ibaw ka? Ang usa ka magtutuo who is perpetually carnal is treacherous, which is discussed dias versikulo 4. Traitor, si mabudhion. Now, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Kini nagahisgot bahin sa right priority. Now, this versikulo 5, having a form of godliness, eusebia sa Grigong pulong. Having a form of godliness but denying its power. And from such people, turn away. At ito karon sa 2 Pedro 1:3. Kini na kanayon sa in English. As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Kining through knowledge of Him, nagisgot ni og epinosis. Okay? Ang metabolized Bible doctrine na. Who called us, kini mga magtutuo ang gisgutan. Di man ang Diyos hingpit. Gusto? Ang iyang plano hingpit. Ang usa lamang kahingpit nga magbubuhat o inunta person, only a perfect person can produce a perfect plan. Og sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit po. Gusto? So, kung outside the operational divine sphere, which is our normal place to stay, ang maong magtutuo
mugamit lamang siya og mga tawhanon ng mga pagi, dili espirituhanon. Ug samtang ana siya sa sulod niya ng CD, di kay CD lang, CDs, Cosmic Dynaspheres naman ang iyang gipuyan, dili na siya makatuman sa plano sa Diyos sa iyang kinabuhi. Dili. Imposible. Okay? Because he is a loser believer na. Matthew 22:29, kini na kanayon, you are constantly being deceived. Ang magtutuo, wala lamang samtang ang iyang kaimtang karnal, tungod kay wala man siya kaalam sa kanang gahom sa Dios. Wala na. Nawangtang na. Now, ang usa ka espirituhanon nga magtutuo, nanginahanglan siya to be discerning by studying God's Word on a daily basis. Adlaw-adlaw. Kay ang bugtong pagi nga dili ka malingla, mao ang pagkat-on sa kamatuoran and become discerning. Kasabot ka? Now, we have already taken up several principles, especially bahin sa divine punishment. Okay? Ang pagpantun bang Diyos nun. Okay? Duha ka kategorya. Numero ka? Duha ka kategorya sa disiplina, punishment. Ang una, resulta kini sa mga sayop nga mga desisyong gihimo sa magtutuo. Ikaduha, resulta sa kanang God's move to discipline that believer. So, mao ni ang duha ka mga kategorya sa pagdisiplina. Now, we are not supposed to react sa kanang pagpantun sa Dios. Kaya amin mo, ang usa ka magtutuo, mahimong makasud sa iyang espirituhanong kanang kinabuhi, pinagi sa espirituhanon po nga paagi, or ikanuli by human way. Na siya kapilian, mahimugol. Narna niya. Kung buot siya magkinabuhi sa iyang espirituhanong kinabuhi, pinagi sa tawhanon nga paagi, mahimo niya. Pero wanay kapuslanan kung tinawhanon niyang gamiton. Kay dili man na, wa man na magsubay sa protocol sa plano sa Dios. Wala. He's out of line. So, sa dihangaw sa kamagtutuo, magapuyo dito sa sulod sa dapit ng may gahom sa Dios, operational divine sphere. Iingon bitaw na, he is as good as God is good. See? Huwag ko mag-ingon nga siya, he is as good as God, lahi man na. Sa pag-ingon nga, he is as good as God is good. See? Now, ang usa ka di magtutuo na siya kapilian, magpaluwas ba siya? O dili? See? He has a choice. Either salvation or condemnation. Ang usa ka magtutuo na siya kapilian po. Kung magkinabuhi ba siya siyang kinabuhi in a carnal way, or he lives it in a spiritual way. Nagyo kapilian. Now, a believer can be very moral and very religious apan dili spiritual. The moment na usa ka magtutuo nga nagtuo siya nga espirituhanon siya pinagi sa iyang tawhanon nga pamaagi to be one, that's a very dangerous thing. Kuya na, piliguro kaya na. See? Kung ang usa ka magtutuo, magdahom ba siya nga siya espiritual, pinagi sa pag kinabuhi nga tinawhanon in a human way, then that's dangerous. See? Perpetual carnality denies the spiritual way of life. It denies. Ang gahom god sa
pagkabinalaan inunta, the power of godliness. Ana diya sa sulod sa operational divine sphere. Ayaw nakalimti. Denying the power of the Holy Spirit is grieving and quenching the Holy Spirit. Imong gipaong o imong kanang sakit ang Espiritu Santo. Na diya sa 2 Pedro 1:3, kini nagisgot bahin diin magagikan kining atong gahom. This talks about where our power comes from. Where does love come from? Kung mangutana ko di mo. Your love for God ba? Where does love come from? Tubag? Pinagi sa atong tinuod nga kaalam bahin niya who called us for His glory. Na diha. Ang ato kong kabuoton really has a very vital part sa plano sa Diyos. Ang Espiritu Santo cannot move sa atong kinabuhi unless ato siyang tugutan. Pinagi sa atong kabuoton. Ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ug sanglit hingpit man ang Diyos, ang iyang plano sa atong kinabuhi hingpit pod. Kasabot ka? Only a perfect person can produce a perfect plan. Maura. Dili yun makaproduce ang tao o unsana siya. A person who is not perfect cannot produce a perfect plan. Ug sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit po. So, kung buot kang mutuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi, then gamita ang mga espiritualon nga mga kasangkapan. Utilize God's spiritual assets. Dias Mateo 22:29, si Jesus mitubag o miingon ngadto kanila, ye do not knowing the scriptures nor the power of God. Nagulbahi na gani sa mga suliran nga personal problems. Ang Diyos pinagi siyang pulong. Ana, gaandam nas mga solusyon niya ng maong mga suliran. Nakaibaw ka ba? So, di ba po itong prinsipyo? Kaya ito maning barukanan nga prinsipyo, only divine solution is the real solution. Human solution is no solution. Kita ni mo? So, ang imo pagkapakya sa paggamit sa rebound, kini nakahulugan o carnality. Magkarnal gyud ka. Now, hinumdumi. Kadtong tulo ka arrogant skills. Self-justification, self-deception, and self-absorption. No. Timani katong prinsipyo. Ang Diyos makig-away raba siya sa mga arrogante. God makes war with the arrogant. Matay mo niya na, prinsipyo na. Inumdumi itong 8 ka mga ang-ang sa pagka-reversionista. Reaction distraction, frantic search for happiness, operation boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. O kini matun-an nimo ni sa 1 Juan 3:8, 1 Timoteo 4:1, ug 2 Timoteo Kapitulo 3. Now, kini diha sa 2 Timoteo 3, ang magtutuo nga naa na sa pagka-reversionista becomes a disciple of Satan. Ano yung isutan diha sa 2 Timoteo 3. Now, unsa may
gisgutan des 1 Juan 3, 8 ug 10. Ang gisgutan diya, the one who practices sin. Okay? Kana ba nag-aanad og buhat og mga sala. So, the children of the devil, ini sila. Now, what happens to the one who practices sin? So, mitabo niya. Kana bang iyang pagka-perpetual sinner? Perpetual. Sige, continuous. Hala, padayon. Now, that believer is of the devil. What I mean mo? Mao man ay description. The one who practices sin is not of God. Dili righteous siya. Right? He's not righteous. 2 Timothy 3:5, a form of godliness. Versikulo 6, these believers are those who enter into households and captivate women. Karon, unsa may boto pa sa bot ni who enter into households. Ibaw ka unsa? Niya itubag. Sa original nga Griego nga kanang lingwahe, in the original Greek, kining maong nga taong gisgutan din who enter into households do not know clearly, then they captivate. Now, how do you describe these believers who captivate? Tubang? They deceive people. Nagalingla silang mga tao. Now, are these people who are deceived when they don't want to be deceived? Are these people who are deceived when they did not want to be deceived? Okay, kining na po yung isgutan nga silly women. Silly. S-I-L-L-Y. Silly women are weak people. Mga maluyahon. Okay? They derive their stubbornness from their ignorance. Tuwa sila pagka-ignorante mo na. Nahimo silang kanang maluyahon. Luya. They are easy to be deceived. Sa iyo na rin silang linglahon. Now, so makita na nato how vital and important is our spiritual life. Right? If we reject the truth, kung natong isalikway ang kamatuoran, ang tendency, kita mo tuo sa mga bakal. Worse pa yun, we will later participate in the lie. Nabuot ka bang may itabo ka na nimo? I don't think so. Ngayon, you can afford. You see? So, una, aron dili ka malingla, you cannot be deceived sa mga hukus-pokos ni Satanas, sa iyang mga bakak. Then, ayaw yun, kalimot sa pagtuon kanunay. Consistently and persistently and regularly, daily, take in the Word of God. The truth. Karon di ka malingla sa mga kanang bakak ni Satanas. Pangutana, how do we discern this kind of people? Sao man, nga di ta malingla nini mga tawhana, nga alinggat na hindi nga kinim mga bakako ni mga tawhana. You see? Unsa man, how do we discern this kind of people? Ang tubag nini ato pahibaw nimo ugma sa atong pagpadayon nini. Okay? So ayaw sipiat sa pagsunod ni atong series nga pagtuon nini nga atong tunanan nga giuluhan o unsa the fantastic life on earth. So I hope you will be with us tomorrow.